Bitay ra. Kit na lang tulo pag gawo. Yung sila ha, bantay mo di mo managan ha. Palitan na wala na day kwartas Be, atin. ikaw sana be ka nang i-try og kaigo ba na kay iyang Di tulo na kong gipalit. Oh, laylay na siya Bitaw wala kay kwarta. Kang KitKat, kang Munmun, ug kang Minmin. Hindi sila magabaylo-baylo. Matangig pangalan te, Minmin. KitKat. ay sa mapili sa ko. bago di ay. Palitan na ko to si Bindi. KitKat kuan green, si Munmun may blue. Minmin. Minmin kay kuwarang mo na siya Green. star. Minmin. Dagan lagi sa mga kuan ano niya. Oh, chupon. Pakapi na siya. Sipon. Siya na naman Ano be. pag panghugas. Susulod kay mga iring ha. Na ko gibuhi nga gamay bata ba. Sagdi lang na si mami ning palit, kita gamit ang pagpalit ni mami. Salamat ka Dumambi kay na nakapalit hinung siya og kanang usog kay gipangkuan man nila, gipangat-ngat man gahapon, wa man nabantay. Nga siya pangpuli Balik oh. na pud ko ka lang. Nangulit na pud siya og grocery niya. Biskuit, og Yakult, og kanang mga shampoo, sabon panglaba. Pwede po bumbilya atong kuan kay. Lampshade. Ang bumbilya. Yan namalit man kapag kadis ni Agi kuan mga gamit. Di ni malit siya dis ni Aging adlaw, nagsensya na ko. Sa eskwelahan man to. Gumagani. Salamat ka Dumambi. Ako allowance. Okay lang nang importante man. Kay bawa naman mi nga tipid kay ka sa imong Tipid talaga kasi sa ganahan mang good nga kuan. Umulam ko ba? Kay kabalo na beses nga. Wala na ba yung uso hulaman na yun? to sa una ra to. Di pa tapahulamon kay Basi niya maingon ng Maguba. mga tao. Hi. Magdidig na mi. pampulis ani kay gani sa ipagamit. Di na kaigo. Ako ano pa yung pugong battery o para sa akong kuan. Ah, Dili lang. Oh, dili pa igo god. hindi ay. Ako ang gisukod sa kamot ana niya, akong diana dito di man pa igo. Okay lang lagi kanang butilya ano may ganito. Yan naman si pang Dako na sila. naman si transfer. Ano na siya kuan ba? Mga iringan ni. Oy, ang pingwing ni. Cute kayo. Uy, timan iha pagbutag igan kay di magkabaylo. Nakapintil-pinday. Tatawa lang. May utan diha pa. Ni manok di ang ipalit. Kung kinsa magaguba sa Dide, si Minmin, si Munmon, Mailhan na. mailhan na deho makbagaya na yang gan. Ladli na kay Luy kay ganihan na siya nagahilak. Ang bito na kunsin Ano na siya reserva nga kuan? Kaya naging extra. Oh, ayan na siya. Mukhaon naman yun to si Kuan, si KitKat Ray Arte. Pagbidig sila kay manambok ba. So, salamat sa Dumambi, salamat. 300 ka pinis yan na? Tago na sila kay gabi naman. So na gibutang dali sa alaw sa Kuan Mambi. Oh. Para og mamud to kay init man ka duma. Kuwara sila pagawason ra na sila og maadlaw. Kung magabi ra na sila mo so diha. Di ba? Oh, kay naan ra pa pwedeng sisiw dito na tulo na kabuok. Pag uban wala pag ipusa. Hapon Mambi nga hapon na pud binakasugod dari kay Kuan. Init lagi og mudto. Jakari wa nagihakot na ni Papa Edi wala na ho manaang Kuan. Kaya na lang may hinay-hinay di ah. Ayaw ang pagkatago sa mga Kuan na manok. Naghinay-hinaya na nagputol kay. Pwede man ta na siya uburon, ubod. Nabulat sa init. Ha? Nabulat na sa init. Grabe pong inita eh. Oh, mga tulog na mo. Ganiha kay namatog na sila dana ni naog. Ha? Giligwat bitaw nato, di gali madagbira na. Pabawasan pa lagi dahon-dahon para mabira na to. Amog limpyo dari. Mga sunod adlaw magtanom na ko dari og kuan. Talong. Turok to ang talong nga gi seed ba. Usa ba sa dako pa siyang pananaw ni? Kaning ato ah. Dita. Oh. Tuko ay. Dako pa siyang kuan.
Dako ko jud siya oh. Sana budi ako daw. Kuan, makabutang patagdalan. Deres. Dire important ni ma'am. Hay dalan wala man tay dalan, asa dalan god. Ang dalan dito ra jud na. Pagkira na nasa tagayap ka na. Oh, very good. Sus kaluoy. Oh, mami oh, bago na naman akong didi, mami oh. Na. Kaya matulog na. Si ate magpanihapon kay manihapon ta utan atong sudan gihapon. O Monmon. Di na ka? Gani nagambak-ambak na gid sila tiya. Ayun na imon samad. Ayun na. Luy kay sugnaong nis Minmin. Nak pakikuha sa ding Monmon nga kuanak. Monmon nga didi. Munmun. Okay, wala naman siya. Didi na ka mon? Suwi ko no. Hindi na. Sobra kaya siya. Wala oy si KitKat man ni Minmin mari Monmon tinuod mo na wala man Monmon kay. Allah. Dili ngat ngaton ha na mawad-an na pud mog didi. Ay, tatanga lang. Dudu dili ba? Ayo kay pa akong danti na. A few moments later. Guys, kadang naglahon pa alas 3 na siguro. Dahil alas 4 ko anong dahil nak. 4:3 na. Alas 4:30 yung sakyan guys. Masong adlaw, masong buntag at tanan guys. Kuan magulit sila ka ng RO. Naasya akong TC nagka-Sabado. Gahapon guys, Friday, way klase nga, way klase gahapon lang. Aw, dili ang tanan lagi kay way klase. Ha? Ang uban pud. Ang nila. Or college ra. Kami ra mo yung klase kay Yan na si klase yung Domingo. Pero human man kag simba ang klase. Yung kagabi human og simba mo klase. Di man may wala ni klase. Rit dim di kuno sila guys. Good luck kay alas 4:3 na. Gani talaga. So ato guys. Ang tangtanan guys. Ang kwarta oh, mo ni sukli gawon. Ano kuwang na gina? Oo, sa gasolina. Kuwang na 100. Noon. Ito na yung, gata gano'n ko ate. Ano pang kuwan oh, inhaler. Nara may mong ID lagi. Gamot yun na sila guys. Diyan ang bagyo. Ang shot ko kaya. Yung ano mo, yung glass. Muna, okay na na. Mabulente. Dagan na kayo kung jacket dito. Nalagay ko magbukag mo. Nindot mo guna sa kayo mag-travel. Hindi na siya bugnaw. Ay, ticket daw.
sa makamuli. Hindi ali. Medyo ka may pagawas dani. Ari sila, pagawas na dari dapat ibutang ilang pagkaon. Ako pakalo si Kuko dito. Pa ari as kuko diri. Log. Ay, hindi mag-away. Aman sa kamo babaw ha, balik. Oh, dili mo gawas. Kau dito. Tayo nyo mga isuon dito kau. Okay na yung mata ko ko. So madung buntag na tong tanan guys, kanang mga pisa taba kay mga gina sa dula gimi og hatod ni Cristel. Matoy pita guys na. Kay gahapon wala siya klase. Sa mga pita. Wala siya klase gahapon. Sila railway klase, ihang maestra mo klase pero nagka-Domingo ko siya mag-usa to yung nagka-Domingo na. Si Cristel ay na sila ay redeem ko nila ay nagka-Domingo. Nagmanong-misa dya. Kuan man dyan guys ka nang amo mo dyan ihatod dya. Monitor dyan na mo ni Sige. Ni Cristel kay malagi na delikado ng panahon karon di na tama. Wala yung ginata makasalig sa mga tao bisag kinsa ano ba. Dya kamo dyan ng siging kuan, tumbo na mo dani puno niya mong cellphone. Before dyan siya mo sakay tricycle, dyan ng picturean ang plate number. Kaya hanas ang ginan nga sakay kang tricycle, picturein ang plate number. So dyan i-picturean guys na. Yan, sa nga naan ako sa tricycle kay ang sanginan nga naman din na siya guys mo update din na siya sige kay bawon na siya nga mabalaka ko. Grabe na siya ka buutan ka bata ka ng ganiha kay si Jaraway ang gipa-jacket kay ang jacket lagi nagtulag isang di sa makadlawon kahapon panta sa mobalik niya. Sa kadlawon na lang kumakay kuan man siya gidugo man siya guys mo nang nakuan siya ka ng kadlawon lang din sa mo siya kay naghigda sa gahapon kay sakit niya labad niya sakit niya tiyan. So mo to guys balik ta guys daning kuan kanang amo na siya update kan unay. So may number sa tricycle lagi siya gisil kay kadlawon pa lagi mahadlok lagi ko. Ja sa out day ko na ning tricycle nga gisakyan kay nas siya na kasakay nga nakahilak ko no siya. Sa nakahilak ko kay gipitihan ko sa bayi Ma'am Mildred iyang pangalan. Sa out day ko nimo Mildred, salamat kay nakasabay ka ni Cristel sa tricycle kay nangutana mo kung ikaw ra bay sakay sa tricycle ni ko amping ampo kanunay nak sa nakahilak ko no siya kay na ko ni libre niya pamasahe. Salamat ka Ma'am Mildred. Ko hala basig nakailan na siya basig viewers ingon ko ba. Sa nga ambot ana man siya good luck day. Ako pliti nimo. Taga Sibulan kuno siya. Salamat ka nimo Ma'am. Viewers magaling ka Ma'am. Salamat ka Ma'am sa imong kasabay mo ni Cristel. Salamat sa imong paglibre pamasahe ni Cristel. Nagchika-chika rami ma. Nanautan kung asa sila nag-work sa Don Bosco daw siya munaog. Salamat ka din ni Ma'am Mildred ni Ma'am B. Salamat sa isang full support ni Cristel kanang di na mo na kanang kalimtan sa hangtod kanang sa iyang pag full support ni Cristel. So katuday ning comment diha nga kanang nagsalig rami og hatag wa jud mi nagsalig og hatag kay ako mumassage ko mo maninda ko kung bana na trabaho. So kanang amuhang kita guys kanang pambayad sa mga kinahanglan mo sa among
balay nga na siyempre kada adlaw ka mo kaon sa mga napay mga bayron na nga mga utang-utang yan na so kanang siguro bag-ura ka nga viewers kay wa ka nakasubaybay sa among mga vlog nga si Crystal sa una kuha na si Jai ang gikuhaan na is maestra niya manang na may mga nang gi-adapt na si Crystal sa ihang mami kami gi-adapt nami manang adyo ka ingon nga kanang nagsaligmi kay nanginabuhi pud bin nga trabaho ang bana nakapa-eskwela pug ko ni Nicole sa una nga wa pa pwedeng tabang namo nakapag-graduate pug ko og college manang di ta dapat mo judge sa tao nga nagasalig kay bisan galing nagkabalik-balik nihang kamot guys sa kasamad-samad ko guys daghang kadug mga kuan ng racket kog trabaho na narbaho ko ng mga landscape ko mga kuan ko kanang daghang kadug kog mga racket manang di jud ta mo judge sa atahang kuan tapos diyang kuan kay kanang kuan ang gahangan diya is kuan shout out diya nimo diha Ma'am Nilda Pilandi so ma'am kanang suway kuno og garis amo ma'am niya wa siguro pud ka nakasubaybay sa amohang kahimtang sa una so nakakita ra siguro ka karon nga murag nindot na ni amohang pamudyo kay tungod lagi dana ni tabang namo pero kay bawo na si jagun sa ko kay ningari na si dari sa Cebu salamat kadto nimo Ma'am B kanang dapat man dyan nga na, di man dyan natin napatulan bitaw, pero usahay man good. Murag nasubraan na good ba? Na yung mga uban nga, kuan ka ng yanu-yanuhon rata, ka ng dilita ilhon, o ka ng rabid dyan natin lisura, ka ng way makailan natin nga, kuan ka ng usahay, di na laman tama ni hapon, kay ka ng atong tipid ning atong bugas, kana ba? Na atay bugas ato na lamang lugawon kay aron moabot sa mga pinakaadlaw so nakasuway ba ka nga na Ma'am Nilda pero naning kamot mi nakapa-eskwela ko og college sa akong anak nakapag-graduate ko og college nga wa pay time nga ning tabang namo wala pa si Ma'am Bisminda pero nakaya ra namo tanan pero kay na may Ginoo nagtan-aw Ma'am Nilda kanang kaya daw mo dyan ang Ginoo nga dili masayang ang gidjahang gitabang para sa hang anak kay hibaw na ang Ginoo Ma'am Nilda Pilandi so way kunog nga rin ma'am sa amo ma'am makakita kag unsay hang mga diskarte dari siguro makakita siguro nga kada adlaw maninda ko pero karon asa namang gi stop kay nagkuan pa ko tawag nito magkuan pa ko permit diyan nalangan po ko sa pagkuha permit kay nagpakural pud bidari kay malagi na nanay magbayad adto ang isuli kapaidi pero salamat po sa imuhang pagingon nga kuan bisang kumin kay diyan sa nga gasaligra ko numi og hatag daghan makadto mga viewers dana wa gali mo comment sila nga mga avid followers namo guys nga nakasubaybay din nasugod sa pag-start na nag-start ko vlog 2021 wa pa may ingani guys kung ikaw kay wa pa man dyan siguro kakahibaw kay ano na ingani mi tungod ni sa kuan naay gihimo ang Ginoo og instrument so kuan ka ng sugod sa pag-start na vlog 2021 basin ug wa pa kakakita Ma'am Nilda kuan di pa mi ingani Ma'am Nilda nagtabil-tabil pa mi pero tungod kay na may Ginoo nga naay gihimong instrument nga maharuhay kamuhang dili maharuhay kamuhang kinabuhi kay di siguro ganahan ang Ginoo nga hangtod-hangtod magnganto rami so nagkugi pud ko mumasad ko ganahan ka massage ta ka ang kamot ang sana ni puro na ni kulubot kita ka na nja nakapag-graduate ko og college nga sa time nga wa pa ko nag-vlog so kay nakit-an man ko sa social media so gihimo siguro sa Ginoo og instrument nga mag-vlog ko kay arong naay kanang makit-an ko so mana nakit-an ko ni Ma'am B so gi-adapt nami ni Ma'am B adto kabalaka kay gi-adapt na si Crystal
Mo nang gitawag niya mami. So gituring na minidya nga. Kung balakad, kung dagang gatas ng kay adaptive na may. Ay kabalaka kay kuan. Tanan namong gamit dari Ma'am Bina, tanan Ma'am Nilda kanang salamat pud sa imong pag-ingay nga nagsalig mi. Pero wa man pud nagsalig. Sa karon lang jud kay ija ding pa eskwela sa Crystal og nursing. Mag-nursing kay ang nursing man gud kuan. Hindi man lang. Oh, di man ang pag nursing dali ra makatrabaho. Matabangan ko siya mga best. Pag nag-nursing siya. Hugam. Satlog o. Ya, salamat kadto ninyong tanan guys. Harap po itong gi-explain kay mura mag lahi po paminawon. Kasi mga kita mo guys, sige nagkagabi magkuan ko. Kasi makita ko news kasada ba nga naglakaw-lakaw kay masahista pud ko. Wala nag-apil lang pag-vlog na pag-massage kay pero nag-massage po ko guys mga kanagabi na mga guests diri nga sa resort nag-massage ko. Wala ginabi ko ang uban nga pasagdan lang ng mga basir. Wala ba kung piso dito? Ang musan tanawon ron. So wala to guys, thank you for watching guys. Ampo tantanan guys. I love you all sa mga avid followers diha nga nakanunay nga nag-support. Salamat. Ja. Salamat kadto ni Ma'am B sa yang tabang namo. Salamat kadto sa tanan.